Mayong buntag sa tanan. Luya man. Mayong buntag sa tanan. Luya. Today is the fourth Sunday in ordinary time, but today we celebrate the feast of the presentation of the Lord. No, every February 2, natunong man karon nga Sunday, that's why we celebrate this feast of the presentation of the Lord, which is 40 days after sa iyang pagkatao. So today is also the 40th day after Christmas. O kini nga paghalad sa Ginoo, particularly kang Ginoong Jesucristo, this is a Jewish tradition. Kabahin kini sa tradisyon sa mga Hudyo. Kay si Kristo Hudyo man, lakip ang iyang mga ginikanan. That 40 days after kung ang kamagulangan nga lalaki nga anak, no, 40 days after siya mataw, kinahanglan nga ihalad siya sa simbahan or sa templo. Actually, we are celebrating double feasts karon nga buntag, not just the presentation of the Lord but also the feast of the purification of the Blessed Virgin Mary. Kay 40 days po gikan pagpanganak ni Birhen Maria kang Ginoong Jesucristo, it is their tradition nga 40 days kung lalaki ang imong anak, kinahanglan pod nga mo tuman pod ka sa seremonyas sa paghinlo kay mo na gisugo sa balaod. Kung babae ang imong anak, 8 days after, no, nimo mga anak sa maong babae nga anak, ayat ka magtuman nini nga seremonyas. Ang paghalad sa atong kinabuhi mao ang usa sa atong tawag isip mga Kristohanon. Turn with me to Romans chapter 12 verse 1. No, nag-ingon, pusa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Offering our lives, no, is one of the greatest calls sa atong tagsatag sa kinabuhi. And all of us gitawag ta nga atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Si Kristo sa gamay pa siya, gihalad siya sa iyang mga kalibutanong ginikanan ngadto sa Dios. Okay? But the question is, nganong ihalad man si Ginoong Jesucristo ngadto sa Ginoo nga una sa tanan, siya man ang anak sa Dios nga amahan? No? Why would they offer Jesus to God where in fact si Ginoong Jesucristo mismo anak sa Dios nga amahan? Tungod kay gisunod sa iyang mga ginikanan kung unsay gisulti sa balaod, no? Bisan pa man unta nga si Jesus dili angayan nga musunod sa balaod apan nagpailalom siya sa balaod tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo. No? Jesus is above every law. Labaw siya sa tanang balaod ug bisan unsa nga balaod, but ngano man nga kinahanglan nga mutuman sila niining mga kalibutanon nga mga balaod para kang Ginoong Jesucristo because they were obedient. Okay? They were obedient. Masinugtanon sila. Igna imong kaugalingon, masinugtanon ko. Igna din imong tapad, masinugtanon ka. Oh. Because they were obedient. Okay? Aron nga atong mahalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, gikinahanglan nato ang hingpit nga pagkamasinugtanon. In order for us to offer our lives to God, we should have complete obedience. Okay? Or full obedience. Remember these. Pinaagi sa pagkamasinugtanon ni Birhen Maria ngadto sa Dios, nataw sa kalibutan ang atong manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Pinaagi sa pagkamasinugtanon ni Ginoong Jesucristo, nakabaton kita og kaluwasan, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Og pinaagi sa pagkamasinugtanon ni San Jose sa Ginoo, iyang gihalad si Ginoong Hesus sa templo aron pagtudlo kanatong tanan sa paghalad usab sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Tan-awa unsa ka klase ang pamilya ni Ginoong Jesucristo.
puro mga masinugtanon, walay supakiro bisag isa. Okay? Kay kung wala nagmasinugtanon si Bering Maria sa sulti sa anghel sa iya, okay? Walay manluluwas nga matao, pinaagi kaniya. O kung wala nagmasinugtanon si Ginoong Hesukristo sa kabubuton sa iyang amahan, wala tay kaluwasan nga madawat. Okay? Nasabtan ninyo? Because of obedience, those things happened in the history of Christianity. Tungod sa pagkamasinugtanon, nahitabo kato nga mga butanga, no? Sa atong pagkakristohanon. Mga igsoon, ang gikinahanglan sa Ginoo kanato mao ang atong pagkamasinugtanon. God wants our obedience to Him. Amen? Turn with me to Psalms chapter 40, verses 6 to 8. Salmo 40, versikulo 6 ngadto sa 8. Wala ka malipay sa nagkalain-laing matang sa mga halad, sama sa halad nga sinunog ug halad sa paghinlo. Gihimo mo hinuon ako nga matinumanon kanimo, busa miingon ako. Ania ako, andam ako nga mutuman sa imo mga sugo nga nasulat sa kasulatan. Verse 8, O Diyos ko, ikalipay ko ang pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong kasuguan, gitipigan ko sulod sa akong kasing-kasing. Here I am, Lord. I come to do your will. Okay? That is obedience. When we say to God, Lord, here I am. Muhimo ko sa imong kabubuton. Because if we are ready to do God's will sa atong kinabuhi, then it means that we are obedient and completely submissive to Him. Nagmasinugtanon ta kaniya. Okay? Ikalipay sa Ginoo kung mutuman kita kaniya. Mag-unsa man ang daghan nga halad isip pagpahimuot sa Ginoo apan ang atong mga kasing-kasing tig-a sa pagsunod sa Ginoo. Okay? Ang salmo nga atong gibasa, kining Salmo 40, nagsulti nga, bisag unsa kuno nga mga halad, no? Dili makapahimuot sa Ginoo, kun dili ta andam nga magmatinumanon or magmasinugtanon kaniya. Dili but pasabot nga, dili ganan ang Ginoo sa atong mga halad nato. I'm not talking about the tithes and offerings, no? That's just part of it. Ang atong pagsimba, no, pag-anhin nato diri kada Domingo, atong pag-ampo, no? That doesn't mean nga dili ganahan ang Ginoo na of course ganahan ang Ginoo, pero mag-unsa man na siya kung inighuman nimo himo ana dili gyapon ka magmasinugtanon sa Ginoo. What's the use? No? What's the use of having these charismatic gifts, no? Speaking in tongues, prophecy, no? Casting out demons, healing the sick, no? O guban pa nga mga gasa gikan sa Espiritu Santo kung dili manggaling taandam nga mutuman sa kabubuton sa Ginoo. That's why the psalmist says in Psalm chapter 40 verse 8, O Diyos, ikalipay ko ang pagtuman sa imong kabubuton. Malipay ba ta nga mutuman tas kabubuton sa Ginoo? Malipay kita. Because that is also God's will for us. Nga mutuman sa iyang kabubuton. Ang atong pagkamasinugtanon sa Ginoo, magdala kanato og panalangin. Amen? If we are obedient to God, it will bring us blessings. Our obedience to God leads us to our blessings. Muna usay di taga kapanalanginan nga naman, dili ta masinugtanon sa Ginoo. Wa ta magtuman sa iyang gisulti, sa iyang gisugo. Kaya nga naman, unsay atong gituman nato ang atong kaugalingong kabubuton. Turn with me to Isaiah chapter 1 verse 19 to 20. Isaiah kapitulo 1, versikulo 19 ngadto sa 20. Kung mutuman kamo, panalanginan ko gayod kamo.
But listen to this. Apan kun musukol kamo og magmagahi, sigurado gayud nga patyon kamo. Mahitabo gayud kini kay ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Diba? Kun motuman kamo, panalanginan gayud kamo. You will be blessed if you obey. Kasi gusto panalanginan din pataas kamot. Then, obey. Ignay mong tapad, obey. Pagtuman gyud. Kaya naay consequence kung di ka mo tuman. No? Kung musukol mo, og magmagahi. No? Kung dili ka mo tuman, unya, magmagahi pa gyud. Kanang very stubborn. No? Magpatig-ag yun kasing-kasing. Sigurado gyud nga patyon kamo. Dili physical death, di ka mamatay physically, but if you disobey God, spiritually you will die. Ang tanang aspeto sa imong kinabuhi will also die. Kung dili ka motuman sa Ginoo sa prinsipyo sa ikanapulo, your finances will die. Ha? Nasabtan ninyo? Kung dili mo motuman sa prinsipyo sa Ginoo bahin sa kaayuhan sa atong panlawas, kaya dito gin mo magpatayhop, magpaalbularyo unsa pa na, physically you will die. Manang but pasabot ka mamatay. No? Ano man, tungod sa kagahi sa atong ulo, no? Ang atong pagsupak o pagsukol sa Ginoo mao hinuon ang rason nga mapaingon ta sa dili maayo og sa kaalaot. Bad things happen in our lives not because God allowed it, but sometimes because of our disobedience. Naka-experience ta og mga dili maayong panghitabo sa atong kinabuhi, no? Usahay ato ning ipahid sa Ginoo, pagbuot gini sa Ginoo. Pagbuot sa Ginoo. Pagbuot ni sa Ginoo nga makanser gid ko gyud kay pagsulayn iyang gitistingan akong faith, no? Check your lifestyle. Unsa may imong gihimo sa imong panlawas. Ha? God's will gid ni nga di nako kalakaw, no? Kay nang hubag akong mga kumagko sa tiil. God's will gini. Kusog siguro, taas siguro kay imong uric acid kay kusog ka mo kaon og parat. Ayaw ipahid permi sa Ginoo ba? Usahay kinahanglan kay bawta mo susi, no? Kay bawta mo susi sa mga butang nga nangahitabo sa atong kinabuhi kay sometimes bad things happen in our lives kay mauni ang resulta sa mga dili maayong butang nga atong gihimo ug labaw sa tanan na mauni ang resulta sa atong dili pagtuman sa Ginoo. Nasabtan ninyo? Ang pagkakristohanon dili ni fanatic nga pagkakristohanon. No? Nga ipahid nato tanan sa Ginoo. Gitagaan ta sa Ginoo og kaalam aron maghuna-huna. Sabtan ninyo? That's why mga igsuon, ang atong pagsupak magdala nato sa dili maayo. Parehas ra guna sa usa ka anak nga dili magpatuo sa iyang mga ginikanan. Sigurado gyud mapaingon ginas kadaot. No? Ang mga anak nga di magpatuman sa pagpanton o pagbadlong sa ilang ginikanan, sureball. Paingon sa kaalaot. No? Mao na kung badlongon ta, maminaw kita. Kay para na sa atong kaayuhan. Amen? Dili lang sa mga anak, even kanatong tanan, no, mga hamtong, mga hamtong maguna-huna nga di na mabadlong kay hamtong nagod. Dili oy. Kung badlongon gani mo, no? Paminaw kay para na sa inyo. Walay nagsupak o nagsukol sa Ginoo nga wala malaglag ang ilang kinabuhi. No one disobeyed God. Unya nagpabilin gihapon nga maayo ang dagan sa iyang kinabuhi. Everyone who disobeyed God, their life perished. Nalaglag gid ang ilang kinabuhi. Ing anak ka mahinungdanon ang atong pagkamasinugtanon. That's why
Obedience is very important para kanato. Kung dili ta gusto malaglag ang atong kinabuhi, then we should learn how to obey. Mao nga ang tema nato karon nga Domingo nag-ingon nga ihalad nato ang atong kaugalingon sa Ginoo uban ang putli og hinlo nga mga kasing-kasing, no? Mga igsoon, andam bata nga ihalad ang atong kaugalingon uban ang putli ug hinlo nga mga kasing-kasing. Pero unsaon pagbaton sa kasing-kasing nga putli ug hinlo? Kinahanglan nga sa kanunay ang atong kasing-kasing mapaubsanon ug mahinulsulon. In order for us to have a clean and pure heart, kinahanglan ang atong kasing-kasing kanunay nga mapaubsanon o mahinulsulon. Turn with me to Psalms chapter 51, verse 17. Ang halad ko, O Dios, mao ang espiritu nga mapaubsanon. Dili mo isalikway, O Dios, ang kasing-kasing nga mapaubsanon o mahinulsulon. Unsa may atong ihalad sa Ginoo? Siyempre, ang atong kasing-kasing. No? But check your heart. Susihang imong kasing-kasing. Unsay naa sa atong kasing-kasing karon nga kabuntagon? Kasuko? Pagmahay-mahay? No? Walay pagpasaylo? Kalagot sa imong isig kataw? No? Negatibo nga pagbati? Negatibo nga panghuna-huna? What's in your heart? Karon nga kabuntagon. Kung si Facebook, what's on your mind? Diri sa CCR, what's in your heart? Sinasa tong kasing-kasing karon. Uwag, kahakog. No? Unsa pa? Gikaymutan sa Ginoo ang tao nga mapaubsanon og mahinulsulon. Malipay ang Ginoo sa tao nga mapaubsanon og mahinulsulon. God rejoices to the person who is humble and repentant. Ug dili katong tingpaghambog sa iyang kaugalingon ug kun unsa siya kabalaan ug masinugtanon. Dili gusto sa Ginoo ang tao nga mapahitason kanang mahilig magpasikat sa iyang pagkabalaan bitaw. Sus, may pako kay kada Domingo gi ko magsimba. No, bisag ulan gisulungon ko gidda kay magsimba gid ko. Kay mutuman gid ko sa Ginoo. Sus, di ko parehada ng uban nga gamay rang ulan. Kakak dayon. Di ka na alang Ginoo ingana. Okay? Turn with me to Luke chapter 18, Lucas kapitulo 18, versikulo 9 ngadto sa 14. This is the parable, mao kini ang sambingay sa usa ka kolektor sa buwis o ang parisiyo, no? May mga tao dito nga nagtuo nga sila lang gayud ang matarong o gitamay nila ang uban. Busa gisultihan sila ni Jesus niining sambingay. May duha ka tawo nga miadto sa templo aron sa pagampo. Ang usa parisiyo ug ang usa kolektor sa buhis. Mitindog ang parisiyo ug nagampo mahitungod sa iyang kaugalingon ug sama niini. Listen to this. Ningon ang parisiyo, mao daw niyang prayer. Dios ko, mapasalamaton ako nimo nga dili ako sama sa uban nga mga tao. Mga mangingilad, limbungan, babairo, ug dili usab ako sama ni anang kolektor sa buwis. No? Ikaduha ako magpuasa kada semana ug gihatag ko ang ikanapulo nga bahin sa tanan kong kinitaan. Sus pati pag tithes iya ging gipanghinambog. Tithes gi ko permi Lord. Di pareha ng uban nga piso ra isulod. Ang kolektor og buwis nagtindog sa layo. Mao ni karon ang kolektor sa buwis. Ang kolektor sa buwis nagtindog sa layo og dili gani siya muhangad sa langit. Imagine na sila sulod simbahan ha. Okay? Ang parisiyo nanadris tunga. Ang kolektor sa buwis tora dito sa entrada nato.
Di gani kahangad sa langit. No? Hinuon, gipukpok niya ang iyang dughan sa paghinulsol og miingon, Dios ko, kaluy ako nga usa ka makasasala. Sa pagkatinuod, kining tawhana og dili ang parisiyo ang mipauli nga gipakamatarong sa Dios. Kay si bisan kinsa nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos sa Dios, apan ang magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas. Ba? Sometimes, muratag mga parisiyo, ang hinambog ta sa atong pagkabalaan. No? Dili ko ingani, di man ko ingana. Ang importante nga, nagtuman ko sa akong pagkakristohanon. No? Gatides po ko pirmi. No? Sahay, ingana atong attitude. Pero unsay gipaboran ni Kristo? Unsay gipaboran sa Ginoo? Ang parisiyo ba? O ang katong kolektor sa buhis nga usa ka makasasala? Remember, ang kolektor sa buhis kaniadto is one of the notorious people. Mao kana ang usa sa mga inila nga mga tao nga gikakwan gyud, murag ikasuka na lang sa mga tao sa tungod sa grabe nga pagdaog-daog ug korupsyon. Di gani siya kasulod sa simbahan. Di gani makahangad sa langit. Pero iyang gipukpok ang iyang dughan. Mao na makabantay bitaw mo during sa Agnus Dei o sa Kordero sa Dios, ang mga ministers sa altar mag-anak sa dughan, dininigikan, no? Okay? Mamukpok sa dughan. Og misulti siya, Dios ko, kaluy-i in town ako nga usa ka makasasala. Wa sila ang gisulti, kundi ingon na sa Ginoo, kaluy-i ko, kay makasasala ko. Let me remind everyone again, the church is not a museum to display our holiness, but the church is a hospital to treat our wounded souls. Ang simbahan dili ni usa ka museum kung asa atong ipasundayag ang atong pagkabalaan. Wala ta mianhi diri aron ipakita sa uban nga mas balaan ta kaysa nila. Kundili mianhi ta diri tungod kay ang simbahan usa ka balay tambalanan aron sa pagtambal sa atong mga samaran nga mga kalag. Amen? Kanus Father, nasamad ang akong kalag every time we sin tungod sa atong pagpakasala o sa dihang makasala ta, nasamda ng atong kalag. O walay lain nga makaayo sa atong kalag, mao lamang si Ginoong Hesukristo ang labing gamhanan nga magtatambal. Amen? Mao nang ayo paghuna-huna nga simba pakasala manggihapon. Pagbantay mo ana, no? Ayaw mo tuod ana. Ang uban sa inyo agkaapektuhan ra ba dayon? Sultian ana, simba. Di na lang ko mo simba. Uy, kay ignorant naman ko nga simba. Ayaw, kung sultian gani kadana sa uban, all the more nga magsimba ka. Amen? Kay ikaw mismo, kung dili nimo na patambalan ng imong kalag, magpabili na nga samaran. Og makita nimo nga ang mga tao nga dili willing magpatambal sa ilang kalag sa Ginoo, mao hinuon ng mga tao nga naalaot na hinuon sa kinabuhi. Pero misyon sa simbahan nga ato silang sagupon. Dili nato sila pasagdan. Dili ta musugot nga kitara ang nakasinati sa kamaayo o sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Dili ta musugot ni ana mga igsoon, ha? So expect sa mga umaabot nga mga tuig that we will grow and grow and grow. Because, again, dili man ta mga parisiyo ug mga kinaiya. Amen ba ta na? Dili na to awaton ng parisiyo. Every time we come to church, we should have a humble heart, no? Muan ni ta diri uban ang mapaobsanon nga kasing-kasing nga muingon,
Lord, nakasala na sad ko. Kaluy iko. And take note of this. God does not weigh our sins. Dili na timbangon sa Ginoo ang atong mga sala. Kani mas bukat man iya ka sa imo. Okay na ka. Kanila na lang bukat na kayo. Kasi pagtuon ni mo sa Ginoo, tag-iyas junk shop. No? God is not like that. Magamay o madaghan ang imong sala, come to Jesus. Amen? Especially in the sacrament of confession. Munang we always encourage mo, pangumpisal gid mo. Kay pinaagi ni ana nga sakramento, makadawat og kaayuhan ng atong kalag. Unya, kana nga kaayuhan, kana nga pagtambal, silyuhan dayon na pinaagi sa balaan nga lawas ug dugo ni Kristo sa sakramento sa Eucharistia. Until nga magdumili o mahadlok ka mangumpisal, di ka maulian. Di ka maulian. To tell you frankly, hindi ko pamutbot dire hagas. Nganuman, daghan kayong mga testimonya bahin sa sakramentos kumpisal. Kagahapon I was speaking to somebody from Laguna, from Laguna. Okay ila kinsa siya basta ni message lang sa nako. Sa Father, 15 years nag-antos ko og gitawag nga demonic oppression. Kidaog-daog di sa demonyo, 15 ka tuig. Ang iyang mga kumagko sa iyang tiil nang burot na, murag tanaw nimo at first murag gout. Pati ang mga tudlo, pagpa-check up sa doktor, wala mang mikabalo unsay imong sakit. No findings. Kada alas 12 hangtod sa alas 3 sa kadlawon, daog-daogon siya sa demonyo. Madungog niya mismo ang tingog sa demonyo, sultian siya, pagtan-aw og porn, no, wa kay nahot, no, nganong imo tong gihimo nga sala, buhatan na, patyan na imong anak. Pirmi, di siya makatulog. Okay? For 15 years, imagine 15 years. And way back 2011, niadto siya sa Saudi, dito ni grabe ang iyang na-experience. Tungod kay, when he was in Saudi, nasa nadungog na tingog nga nagpaila sa iya nga, ako ang imong Ginoo. Uy, naunsa ang pagkaginoo nga, sukad ato. Giayo-ayo man siya. And then, he went to many churches. Niadto na siya sa daghan nga mga simbahan para magngita og alibyo sa iyang gibati. Niadto na siya og Baptist, niadto na siya kang Ilis Soriano. Kulang lang mayon ko ato na ni Kibuloy pod. Kadagam to kwarta. And then I said to him, inko nga, unsa man ka kanang unsa man imong bunyag nimo Katoliko siya? Yes, Father, inko nga. Balik sa Katoliko. Inko pag desisyon, karon na dayon ayog nang langaya kay taas na kay nang 15 ka tuig nag-antos ka. Luoy kay gyud. As in, aside nga nang hubag ang mga kumagko niya, dagkan po siya og mga mura og sanglang nga mga hubag-hubag sa tibok lawas. Unya makakita gid sa mismo daog-daogon sa demonyo kay magpakita man. Murag anino ba? Okay? Yung ko sa gapon ko, balik sa imong Katolikong pagtuo. Og dawata ang sakramento sa kumpisal. Ko dawata ang sakramento sa kumpisal first, and then i-renounce ang imong mga gipanghimo nga pagpatambal unsa pa na. So, diha dayon, pag uman na mo istorya, niadto day siya sa ilahang duol nga parokya sa Roman Catholic, adto siya. May gani kay naay during that time pag adto niya may gani kay naay nagakumpisal ba. So wala na siya nagpa-schedule, so diretso siya. Kaya nisulti man sa nako dani kagay ng sayos buntag. During confession, no? During confession, pagsulti niya sa iyang mga sala, katong iyang mga nanghubag nga mga tiil og kamot, kalit na nakit, nang buto mangupag, nagkawas dito sa kumpisalan, katong mga tubig-tubig dito.
And for the first time in 15 years, nakatulog siya straight. Wa na siya ni mata og kadlawon aron daog-daogon makigbugno sa demonyo. Mao na nibalita sa nako ganina, Father. Siya tinuod gid, Father, na ay gahom ang sakramento sa kumpisal. Amen? Ato pakpakan na Ginoo. Grabe na. Mo nang kitapod. Sige ra mig-share ani. No? Gusto na mo nga mo share pud mi kanang sa inyong testimonya na pod. Kamo mismo naka-experience. No? Mao na nga importante kayo ang sakramento nga naman. Mao ni ang magdala again og kaayuhan sa atong kalag. Mga kalag nga nasamdan. Dili itong mga kalag nga puno sa garbo nga panghinambog. Ay, ingani ko kabalaan, ingani ko dugay na ko nga Kristohanon. Wala pa na nagmatter sa mata sa Ginoo. Ang gipangita sa Ginoo mao ang kasing-kasing nga mapaobsanon og mahinulsulon. Pero naapay isa kapamaagi aron makabaton ta og kasing-kasing nga putli ug mahinulsulon. Unsaon man? Pinaagi sa pagtipig sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi by hiding God's word in our hearts. Atong tipigan ba? Ampingan nato. Turn with me to Psalms chapter 119 verses 9 and 11. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron mahimong putli ang iyang kinabuhi? Ang iyang himuon mao ang pagsunod sa imong pulong. Tipigan ko ang imong mga pulong sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Okay? Kung anaa sa atong mga kasing-kasing ang pulong sa Ginoo, masiguro nato nga putli og layo ta sa pagpakasala. If God's word is hidden in our hearts, kung naa sa atong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Mabitan natay kanta, a heart that hides your word, so that sin may not come in. Di ba? Aron dili mo sulod ang sala. If we have God's word in our life, mga igsoon, paklia lagi na inyong Biblia. Paggahin mo og panahon nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Kay once makasugod mo sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, mura kag nagmariwana. Nga naman, di nakakaundang. Ha? Pero pulong sa Ginoo, ako ningon magmariwana mo, pamtay lang gin mo gyud. Ing ana ang klase sa addiction, and in fact, labaw pa ana. Once you start to read God's word, di nakakaundang kay ganuman, diha nimo mabasa ang mga kamatuoran sa kinabuhi. And you will, in fact, even get to know God personally. Og maila-ila paganit nimo pag-ayo ang Ginoo. Gusto mo makailas Ginoo? Di na mo kinahanglan nga muadto karon dito pas langit. Basa sa iyang pulong. Kay ngano man, tanan nga gusto niyang isulti nato naa sa iyang pulong. What God wants to tell us is everything is inside in His Word. Diba? No need na nga mangandoy pa nga kung istorya lang unta na ako ang Ginoo. Ano ba? Saka na kao. No? Gusto nyo maistorya ang Ginoo? Saka na. No? But there is a way that we can talk to God by reading His Word. Diba? Joshua chapter 1 verse 8, meditate the Word of God day and night so that you will live a prosperous and successful life. Kung gusto mo mag-asenso sa inyong kinabuhi, pamalandungi ang pulong sa Ginoo adlaw o gabi. Amen? Walay gusto mo asenso na. Sige ka, mahala mo. Karon nga kabuntagon, atong ihalad ang atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ngadto sa Ginoo. No, pinaagi sa atong pagkamasinugtanon kaniya ug sa pagpabilin sa atong mga kasing-kasing nga mapaobsanon og mahinulsulon uban sa pagtipig sa iyang pulong sa atong kinabuhi. Kanta ta, Lord, I offer my life to you.
pero ang imong kasing-kasing layo pagyapon sa Ginoo. Manang giingon ni propeta Isaias nga ang ilang mga ngabil duol kanako apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. They honor me with their lips, but their hearts are far away. Okay? Say ang panahon bitaw karon, kutob na lang sa istorya ang tanan, kulang sa buhat. May kay mamaba ang mga tao, may kay magbuwa-buwa, magbula-bula og labi ng mga saad, sus. Murag tanan eligible gin mudagan pagka politiko. May kay magbula-bula, magsaad-saad. Lord, makapastar lang gid ko na ni akong exam, Lord, mubalik na jud ko sa akong ministry. Sus. Pila na lang katuig nila bayo. Mga po di balik. Lord, ayuhon lang nimo ni akong anak, ayuhon lang ko nimo gid sa akong sakit. Di ba Lord, magtarong lagi kong pagpangalagad, maura gyapon pagpangalagad o magtarong. Mga igsuon, wala nang ginahanglan ang Ginoo og essay type nga mga saad. No? Wala nang ginahanglan ang Ginoo og 1,000 words nga saad. Ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton ang atong gisulti. Amen? Buhaton na to atong gisulti. No? Walay pulos sa itong pagkanta ka na, Lord, I offer my life. Hangtod karo, paano mo na-offer ang imong life sa Ginoo? Hinaot nga mausab na karong 2025, karong adlaw ba? Karong adlaw, ato ng usbon, ha? Pangayoon na to ang tabang sa Ginoo, ihalad na gid nato. Once gihalad na nato, di nato bawion. Nabaday halad nga bawion. Ha? Naday halad nga bawion? Wala. Naday naghalad diri unya pag kataod-taon ni balik ay dikon. Amisa na ako pagitaon sa nako akong sobre dikon kay murag nasayop day kog desisyon di ko angay mohatag karon. Walay halad nga bawion. Once ato nang gihatag sa Ginoo, then God will do something about it. No? Mayong kang imposible man kay gubot man kani akong kinabuhi. Kaya din sa Ginoo, mga igsoon, God will make a way because He is our way maker. Amen? Ang Ginoo maghimo og pamaagi. No? Kay sa Ginoo wala imposible. Ingon pagani siya, naa baday lisod sa Ginoo. No? Nothing is too difficult for God. Mo na mga igsoon, this morning let us offer our lives to God. No? By our hearts, uban ang putli og hinlo nga mga kasing-kasing. Amen? Please stand.